ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanin. Karong adlaw gisaulog ang pista ni Santa Maria Birhen sa Carmen or Carmelite nga pista na atay tulo ka mga kuan dinhi simbahan sa Carmelite Monastery, sa Carmelite diha sa Recoletos o Carmelite Our Lady of Mount Carmel dito sa Lutupan. So kining mahal nga birhen nahimong patrona sa mga tao nga balaan sugod ni Propeta Elias or Elijah nga nitago dito sa bukid sa Carmen dito sa Israel nga nag-umbaw sa dagat aron mamalandong o mulikay sa ilang mga kaaway nga buot mudagmal or mupatay nila hangtod ilang nasinati nga ang nagprotektar sa ilang kinabuhi mao gyud ang mahal nga Birhen Maria. O nang gitawag kining mahal nga Birhen sa Carmel nga tigpanalipod nato labi na gyud sa pagkahulog ngadto sa impyerno. Ug ang panalipod gisimbolohan niya ng brown scapular nga maoy isulob sa mga debote sa Our Lady of Mount Carmel. Uban sa mahal nga Birhen Maria atong iampo nga panalipdan unta ang kalibutan labi na dinhi sa atong nasod batok nining mga kagubot sa mga yawanon nga mga influensya. Ug ang ato usab nga mga benefactors and donors nga unta panalipdan sa tanang mga kadautan ug tagaan sa mga grasya nga ilang ikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, o Ginoo, nangamuyo kami nga ang tinahod nga pangaliya sa mahimayaong Birhen Maria makatabang unta kanamo og liniyukan sa iyang panalipod, makasugakod unta kami sa pag-abot sa bukid nga mao si Kristo nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Mikias. Alaot kadtong mga tao nga bisag naghigda naglaraw dautan. Inig kabuntag kun makahigayon na sila, buhato nila ang ilang gilaraw. Ilang sakmiton ang mga uma nga ilang nagustuhan, ingon man ang mga balay ug mga kabtangan. Busa nag-ingon ang Ginoo, batok kaninyo may gilaraw akong dautan, nga dili gayod ninyo kalikayan. Aron dili na kamo magpagarbo, kay magkalisod-lisod man kamo. Niadtong adlawa, awitan kamo sa mga tao, ug awit sa pagbugal-bugal. Muingon sila, wala na kami nahut, kay gikuha man sa Ginoo ang among yuta, gipatpahat niya ang among mga kaumahan ngadto sa nagbihag kanamo.
Busa walay usa kaninyo unya nga makadawat og yuta, inig bahin-bahina niini pag-usab. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabus. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabus. O Ginoo, nganong nagpalayo ka, nganong mitago ka sa panahon sa kagulanan. Ang dautan nagasol nga mapaytason sa tao nga gisakit, nga namhimutang sa mga litag nga gigama sa mga dautan. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabus. Kayang dautang tao nagahimaya sayang kahakot, ugang daw na namas-tamas wala magtagad sa Ginoo. Ang dautang tao nanganda, dili siya manimalos ni ini. Walay Diyos maway katibukan, sayang hunahuna. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabus. Ang iyang baba puno sa tunglo, dautan og limbong. Ubos sayang dila na ang binuang og dautan. Nagahupo siya aron pagbudhi dool sa kapalangayan. Sa tao gipuno niyang walay sala, ang iyang mga mata nagabantay nga way pala. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabus. Ikaw nakakita kay nagasudong ka sa kalaot o kaguol. Gidawat mo sila diha sa imong kamot, diha kanimo nagasalig ang way palad nga tawo. Sa mga ilo ikaw ang mananabang. O Ginoo, ayaw ikalimti ang kabus. Alleluia, alleluia. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana sab kanimo.
Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, Ginoo. Unya nanlakaw ang mga Pariseo ug naglaraw sa pagpatay kang Hesus. Sa pagkadungog ni Hesus niini mibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tao. Giayo niya ang tanang masakiton o gidid-an sila pagpanugilon mahitungod kaniya aron matuman ang giingon ni propeta Isaías. Ang Dios nag-ingon, ania ang akong sulugoon nga akong gipili, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu ug isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Apan dili siya makiglalis ni mosinggit, ni mohimo siya masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang, ni palungo niya ang nagkaawp nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa panahon nga si Kristo gilutos na or giplanuhan ng patyon, milikay siya sa buot mupatay niya. Apanwa siya muhunong sa iyang misyon nga mao ang pagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo. Wa sad siya muhunong sa pag-ayo sa mga masakiton o sa pagpapahawag mga yawa. Ang iyang buhat nagpadayon, pero wa siya mopaduol sa tao nga nasuko niya. Ngano man? Hibaw mo ngano? Tutok mamuna ko. Kana bang naitaong masuko nimo ba? Si Kristo dilikay, pero wa siya muhunong. Nasuko man sila nga nagwali siya sa mga pagtulunan nga wa sila kauyon. Pero ni palayo ra si Jesus nila, pero sige gyapon siya gwali. Nasuko sad sila nga ayuhon niya ang mga masakiton panahon sa adlaw igpapahulay. Wa sad siya mohunong, sige lang gyapon siya ayog masakiton bisag unsang adlaw. Pasabot iyang gisupak ang ilang gusto nga dili gustos Ginoo, pero wa niya padul-i sila aron pamasin ba nga dili unta sila mayawaan pag-ayo. Nay uban ingon aron dili ko mo nila aron dili ko makasala nya dili sad siya makasala, magbuwag na lang mi pader. Managtiayon ba magbuwag na lang mi, pero di aron di siya makasala, ako makasala raman sa kog naa siya nya pirming muuli gikas iyang kabit nya magsigi man sad siya kaning kasuko ug akong sultihan. May pagmagbuwag na lang mi aron do na mi tagsa-tagsa nga kalinaw. Sakto na dili. Ala mo diha sa una ninyo. Ang sakto di ay kay kanang managtiayon gihiusa naman gid mo sa Ginoo. Ang sakto nga dili nimo siya padulan, dili nimo siya basigihan yaw-yaw ba. Matod pa diri si Kristo hilom lang siya. Di siya gusto nga dunay manabi katong iyang giayo nga manabi ngadto sa mga tao. Hilom lang. Pasabot niguli sa imong bana, hilom lang. Ay pagsigyaw-yaw. Or ikaw babana, iguli sa imong asawa, gihatod pag yus kabit, hilom lang. Ay pagyaw-yaw. Ana. Saman, kahimo mo ana. Anang hilom lang ka ba? Di lang ka magyaw-yaw. Kahimo mo dili.
mga yawanon mo di mo kahimo. No na ang kaning mga Carmelites spirituality kaning na kanibang nitubo nga order sa Carmelites nisugod ni sila mga 12 centuries man siguro nagsugod na develop pero dugay na kay na sila panahon pang propeta Elias o pagi matao si Jesus. Pero nahimo ang ilang Carmelite order mga 12 centuries man tingali. Ang ilag yung spirituality is interior life. Kana bang diri jud ka makighiusas Ginuos kasing-kasing dili sige giyaw-yaw. More sila sa silent prayer, silence. Mo nang ang Carmel bukid man na siya, mingaw didto. Mo na ang mga tao moadto didto, ma-refresh ang ilang strength pinaagi sa pag-encounter sa Ginoo diha sa kahilom. Ana. Mo na manimba mo diri, hilom-hilom lang mo. Pero upangutan-on sad mo panubag sad mo di isan mahimog pangutanon ka di ka mo tubag kay si propeta Elias dito gipangutanan ni tubag sa to siya. Karon ari diri ang solusyon. Ngano man tungod kay sa tinud-anay ang tinuod nga gubat batok sa sala wa diha sa gawas nimo niya sa atong sulod. Ang gubat ba niya diri kanang naas gawas, kanang mga marites, kanang sigig libak, kanang sigig daot, mga external, kanang mabati nimo, dili ra na sila, wa ra na kapuslanan. Ang pagpakig-away nila, dili makasulbad sa sala. Ang makasulbad, diri gyud. Ari nimo diri awayon. Unsaon man, pasudla, paminawa ang ilang gisulti, apan patya ang dautan, nimong reaksyon sa ilang gisulti. Motoy una nimong patyon ang imo bang daotang reaksyon nang litan ikakita nimo sa imong bana nag-agbay sa chicks. Unsa may bati nga reaksyon? Animal. Ana din ka. Way batasan, nagpakauaw. Mga bati na siya. Patya na. Unsa may imong iilis? Daghan kayo mga positive. Una, kaluoy sa kumbana nakasala. Ana, ikatulo ay kaduha pasaylo. Lord, ako ning pasayloon silang duha. O di ba? Nya, ikatulo ang pag-antos. Lord, antoso ni nako sila. O ana, di ba ni mga Kristo, take up your cross. Sawan, sunod mo ni dili. Uy, og di mo mosunod, di magsigi kag laraw og dautan. Kay wa man to kakita imong bana nya, di man sa kakadamag dito kay mauwa mo ka. Pero imong hunahuna maglaraw og dautan, pantay la jud ang nimala. Sige kana. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang tao nga naglaraw og dautan bisan diya siyang higdaanan, silutan gitika. Na may mga tao gud nga gahigda pagani galaraw na para ugma unsay dautan nga iyang buhaton labi naa nimong kasuko na ma-stress ka imbis nga matug ka nga ma-refresh ang imong lawas ma-stress na noon ka tungod sa imong kasuko kay imong nahuna dautan patya na nya unsaon man pagpatay pinaagi sa mahal nga Birhen Maria tanawa ra gud siya gabarog siya sa tiilan sa krus. Samtang ang iyang anak gibitay sa cross, nya naa pa ang nagbitay, gasigig bugal-bugal, gabarog siya nga wa magyaw-yaw, wa masuko. Unsa man na siya? Gitawag natog spiritual strength. Kana bang di ta maratol panahon sa kasakit. Spiritual strength na siya. Ingon ana kalig-on si Maria. Dili lig-on kay gipamatay to niyang mga kilid nga kusgan kay siya iyang gipangsukmag o gipang tigbas pas espada. Dili ang iyang gilig-on ang iya dire. Daghan kay mga tao nga porting kusgana Ano mga tao ba nga lig-on kayo ba? Pero huyang og spirituality, huyang og emosyon, mudayon lag ang box building. No.
naamang gani mga master sa kaning mga martial arts nga bisag tabangan pag tag 13 ka buok di gyud mabuntog 13 pares. So na do na may 12 pares na pa 13 pares. Nya magpusil ras di ba? Tungod lang kay gibuwagas kabit. Gibuwagan ba siyang gihigugma kayo? Pusil so. Di ba? Bitay spesi. Kamo, ligon mo spiritually. Ligon dili. Pangutan ay mong tupad. Na musta man ka ligon ka imong espiritu. Sige niya kang jogging niya, sige kang push up, sige kang alsa na gym padagko gyus lawas. Unya dito, dali kay suko, dali kay mangluod, dali kay magdepresyon. Oy, kahuyang. Mao na interior life. Mao'y gikuan. Gikan ani nakaproduce ang Carmelites community nga purting daghanang mga santos. Ang tulo ka highlighted kay nilang mga santos nga himo gina mga models kay sa atong simbahan. Ang kani si Saint John of the Cross, Saint John of the Cross nga nagsuwat og kaning nabang Dark Night of the Soul. Kanang nindot kuno kayo mo experience ka og Dark Night of the Soul. Kana kuno bang kasakit nga murag wa nay katapusan. Nindot kuno kay na kay mao ginay makapapurify nato. Nya dadon ta ana ngadto sa highest level of holiness. Di ba? Si Santa Teresa of Avila, kani ga tudlo po na siya 7 mansions of perfection. Kana kanong magsaka ka ba? Mansion. Saka ka nga tos babaw. Kay kani magong bukid, mura man kuno siya perfection yang Mount Bukid. Di ba si Kristo ni sakas bukid, nya pag-abot niya sa bukid, nag-transfiguration siya. Mura ka perfection ba? Muna ang spirituality, magsaka, anam og saka. Si Saint Therese of the Child Jesus, sikat po kayo ni siya yun. Ang iya sad, little way to perfection. Nga bisag ang pagpunit og dagom nga gilabay diya sa salog, makapasantos na nimo. Bisan ang pagpanglaba, kuso-kuso ka, makapasantos na nimo. Amo na iyang gihimo nga ay mga kuan ba, interior man na. Kisa bagoy budayeg nimo igo ra ka dihang nanilhig. Pero matod pang Saint Therese, ang pagpanilhig maka santos na. Labaw na ng pagpalit og slot, makapasantos gina, di ba? Pero ginagmay ra, tag 1 slot lang, 2 slots. Nindot man paminahon nga palit kag tag 20 slots, tag 100 slots, tag 1,000 slots kanindot ana. Pero og ang imong kasing-kasing wa mo uban ni ana, wa man ay kapuslanan. Mas may pagmopalit kag 1 slot o niya kinasing-kasing. Di ba? Kapalit na mo. Nakapalit na mo. Pwede na mo mamatay. Pero kung pa mo kapalit, palito sa una kamatay. Kasabot, ang pagtabang ba sa atong isig katao, kinasing-kasing, wa magkinahanglag dako. Muna kita din sa atong parokya, ning tabang ta, alang ni ining panginahanglan karon sa DST or Daughters of Saint Teresa. Maura ba din na sila? Daughters of Saint Teresa of Avila. Na kanang DST nga founded by Venerable Teofilo Camomot. Daughters of Saint Teresa. Matod pa sa usa ka obispo akong naistorya, si hapit na mausab pa der, nakuon sa man. Siya ini kasanto ni Teofilo Camomot, tawgo na sila Daughters of San Teofilo. May isa niyang pagkahimo. Ambot lang. Pero magpasalamat na ta. Pasalamat ta sa mga tao nga dunay gugma sa ginagmay nga pagpalit sa atong slots. Kagahapon naka-record na ta ang atong halin og 2,773 slots na.
Oh, papa. Salamat kayo. Nag-anam nagkadaghan. So, ang dinhi sa ato 2,387, ang dito sa DST community 386 ilang halin. So napatay wap amahalin nga mga 4,277. Akong giingnan ang pamalihog nako ang atong treasurer nga paingnan tong mga madre dito sa DST nga kutob sa muanha diha para mo pilgrim or mo bisita ni sa lubong ni Bishop Chupilo Kamumot. Hangyuan ninyo nga mopalit bisag usa lang kaslat. Ay daghan makay magsigad to dito. Siaro kutob 27 og di ni mahurot ning 4,277, di ba? Na nya ang tanan sang maminaw sa akong humili basta nakaday gani mo, na inspired mo, palit dayog usa ka slot. Di ba? Tutok mo lang muna ko. Kamo ba og na-inspired mo, palit dig usa ka slot. Nya kada adlaw ma-inspired mo. Di kada adlaw ka palit og usa ka slot. Di perting dalian ni mahurot. Pero maingon ra ka, ganahan gyud ko sa imong humili Father, na inspired gyud ko. Palit kag slot siya, walang usa. Ang sabi mong gipalit, birthday pa manggod nako Father, palit pa kog litson. Nya na magkuan pa ko, magpalit pa kog bag-ong cellphone, kuan pa ko, magpa-repair pa ko ani akong balay kay ako pa ning ipakural, ako pa ning papintalan kay kuan ra ba ni kana ganing sana heritage ang sana ana. Ayuhon ko gini nya ako patong palitan og bag-ong beddings ang akong kuan, akong kwarto kay mauli ay ba to akong bana gikas abroad ana ayaw. Katong karaan lay butang bedding basta limpyo lang nya ang imong budget para sa bedding sa inyong kwarto palit og slot aron si Bishop Chupilo Kamumot mo higda tipo ninyo og naa ninyong kalinaw na isa bago kag beddings nya imong kasing-kasing daan iguli sa imong bana na ay baho nga perfume nga wa ka kasabot basig magyaw-yaw ka dito dim kagikan ha dim kagikan nya din agyon mo hikap ang imong bana nimo magtalikod lang oy way kapuslanan ang bedding nga bag-o no. Pero imo tong ipalit og slot nya moingon di imong bana daan naman kay natong beddings ingon ka nya daan hugaw din sa di noon limpyo kayo siya pareha ko sa imong asawa daan naman ko nimong asawa pero limpyo pang akong kinabuhi kay faithful ko nimo. Ginaksanay dayon mo. Ana, di ba? Hindi man mo muuyon sa kong mga drama-drama nga. Sakto magunagod. Kay interior life lagi. Interior life. Natong tubag sa Salmo. Naminaw ba mo sa atong Salmo? Unsa may atong tubag? O Ginoo, ayaw hikalimti ang kabus. Kabos meaning wa gyud kay imo pero unsa may imong wealth, the heart. Ang taong kabos nga giingon ni Kristo, bulahan kamong mga kabos tungod kay iyang kasing-kasing wa gyud mahigugma og mga butang sa kalibutan. Ang iyang gihigugma ang Ginoo ra gyud. What matters is the presence of God and Mama Mary. Ug mao na gani na sa tong kasing-kasing di kita kalimtan sa Ginoo, di sa gyud ta ma-stress, di gisad ta maratol, pirmi tang malipayon bisag naa pa kay sakit sama ni Saint Teresa of the Child Jesus nga namatay gid sa iyang tuberculosis pero ang iyang kasing-kasing pirming naka-experience og langit nga matod pa niya, I spent my heaven by doing good on earth. Usa ni ka Carmelite nan nga nakabuntog niya nang gitawag natong loneliness, nakabuntog diyan ang gitawag na tong stressful emotions. Sunan ka nang i-isolate ka, nya 19 years old pa ka, i-isolate na ka, mo to'y gitawag og quarantine for life. 5 ka tuig siyang giprisos kwarto kay mananakod mo ng TV, nya pa man ay tambal sa una, gitago siya dito kuan 5 years hangtod siya namatay. 19 years old to 24 years old patay siya pero matod pa niya kining duration na siya gi-isolate naa dito ang tanang loneliness, ang kasakit pa o kasakit nga sige kag ubo ana
nahimo to niyang occasion for internal purification and sanctification. Naka-experience yag langit. Kanindo ta na ma-experience di mong langit tungod sa imong sakit kaysa magsikag ratul-ratul, pader, bidisyon ko pader, maayo ka na ako sakit. Ano man, di na ko katog. Sakit lang, kay ini kamatay, ni mo makatog ra ka. Ano? Di na jud ka mo mata. Di ba? Ano? Kaysa magratul-ratul pader, stage 4 na ko pader, may tag maulian pa ko. Ay, stage 4 naman di ay ka. Wala na, graduation na. Wala na maroy grade 12. So, kanang 4th year, upat ka tuig. Nya stage 4, upat sad ka tuig. Wala, graduation na. Di ba? Og sabungan kag medalya sa Ginoo didto sa langit kun dili ka mo reklamo sa imong sakit. Di ba? Ana na. Nanindog na tayo. Mga igsoon, puno sa pagsalig o pagtuo sa Dios uban sa mahal nga Birhen Maria, atong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan uban sa masaligong gugma. Muingon kita, Ginoo, patalinghogi kami. Ginoo, Patalinghogi kami. Nga ang simbahan sa Dios, agakon unta sa Ginoo ug panalipdan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang Dios magiusa sa tanang kanasuran, diha sa pagsinabtanay ug paghigugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nahisalaag, mubalik na sa sabakan sa Dios nga labing gamhanan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga batan-on magiyahan sa hustong pagkinabuhi, nga masubay sa panig-ingnan ni Kristo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alam kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanan mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong nga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga kalag nga nahikalimta nato sa pagampo, makadangat sa grasya sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Amahan, ibubo kanamo ang imong grasya nga among gipangamuyo, labi na ang among gipangamuyo kanimo diha sa lig-on nga pagtuo sa pangama sa mahal nga Birhen sa Carmel, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daikun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yuta, ugi naman sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanong sa kalagalang kanamo. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tutsa ka ang turan.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining panagbinayloay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Og nga magadaig kami, magpasidungog ug magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Carmen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik niyan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o kang nagsimba diya sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pag-ud dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala namo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, inunualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maanaaw sa kanin. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug
magmamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, bulan ka sa mga babae nga tanan. Ugulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang sa Diyos, iampu mo kami, mga makasasala, karunog sa hatak na sa kamatayon. Karunog sa takna sa Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit, kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga panalipod, divine protection, nga maoy highlighted nga grasya sa atong Lady of Mount Carmel. Apan kini mahitabo lamang kung sama ni Maria, ato gyung papuyon ang pulong sa Ginoo sulod sa atong kasing-kasing, dili lang sa external arigid sa sulod, interior life. Salamat sa mga tao nga may kaayong maminaw sa pulong sa Ginoo sud sa ilang kasing-kasing o mi nahimong generous nganhi sa atong simbahan na malit sa atong mga slots. So ako nang gikaingon ang atong total nga halin 2,773, ang atong kulang or palitunon pa available pa nga slots 4,227. Pakpakan nato ang namalit ni ang atong slots. Ang ngalan ani Healing Graces of Venerable Teofilo Camomot or HGVTC nga tag 1,000 per slot. Na day subo nga pahibalo tingali uban kaninyo nahibalo na niini nga kagahapon usa na sad kakauban namong pari 54 years old namatay, heart attack, si Father Bobby Paraguya. Una ni siya nako
o mga siguro mga 5 katuig o 6 ba katuig sa pagkapari, unya manghod ni nako siya og mga hapit mo 5 ka tuig sa edad. Lagsik ni siya, nagkaabot pa miyani, pipila pa lang ka buwan ang milabay, himsog yun na pagkapari. Way signalis niya gahapon kuno, wa na makamisa sa iyang misas buntag, mautong gituktok ang kwarto, niya dili naman motubag, giablihan nila, niya patay na siya, tusod sa kwarto. Muna kamo ay mo kumpiyansa ako sa ngandam lang sa kundan, igsuod na ko sa kong kwarto, mahibong lang ni silang di na ko kamisa din atok-tok ako, di na mo tubag, abliha lang na may duplicate na laid na ikabli nyo dito, na di ay gahi na. That is our life, no? Katusan si Father Paul Tonyakaw, akong kauban sa Santo Rosario, mo gyapon pag abli na mo, gahi-gahi na. Bago pa lang sang namatay si Father, bago pa lang gilubong si Father Aurelio Carol, Father Aw sunod na. So, karon murag hotdo na mi aning mga pari siguro. Pero bahala na, no, basta adto lang kita sa langit. Kuyog tang Bishop Chopilo Kamomot mo nang sa di pa mo mga matay pamalit gid mog slot kay murag ganay atong puhunan. Usas mga puhunan di ay malangita. Ya pasalamat nga naaning mga santos modelo nato. Ako sa ding ipahibalo ang akong GCash account, kaning akong GCash account na daghan kayong mo padala sad napuno na, next month na ni available. Nya diha lang mo tan-aw sa atong mga i-flash nga mga accounts o mga ngalan o mga contact persons diha sa atong atong misa, kada kanta sa offertory o sa kaning final song inyong makita ang mga official nato nga mga ngalan o mga contact numbers o account numbers. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaaw sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Maria, babay sa magtuo. Maria, ina ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, nanagan mo kami, kaming tanan.